Straight to the Now, point. sa pikas bahin, kinini ang si Senador Amy Marcos may gala sa iyang unang Senate inquiry. Nanunga pa tong mga cabinet members. Ikaduhang Senate inquiry may gala mingaw pastirana. Una niyang Senate inquiry mga higala March 20. Nanunga pa to sa Crispin Remulla, John Vic Remullas DILG, Crispin sa DOJ, sila si Gibo Teodoro, sila si Eduardo Anyo o kadto mga higalang mga police generals nanunga pa. Pag second hearing April 4, nahanaw man mahigala mura man og mingaw pamastirana. Monang ingon mahigala ang nitunga dito si Senador Amy Marcos, si Senador Alan Peter Cayetano, dito si Senador Bato, si Bungo mahigala mo nag-online naman to si Bungo. Now, doon na sunod hearing karong Abril Jace. Sa to pa karong Huwebes ni day. Unsa kay may tabo ini mong hearing mga kaigalaan kay si Senador Amy Marcos kana magud mahigalang Senado o maghimo og Senate inquiry. Mo invite na siya og mga resource persons. Now, matistingan yun ni og unsa mga higala ang kalaki ni Amy og sama ba ni siya sa Quadcom nga og di mo tunga bisag mga vlogger og di mo tunga mapugos kay og tunga kay ipadakop man ka. Karon kinirong di manunga kaya ba ni nga sumpinahan pa ni Amy Marcos inigsumpina og di maminaw kaya ba ni Senador Amy Marcos nga iya kining ipakontem? Mapuwersa niya kay doon na may gahom ang Senate day. Ha? Karon nitubag manghigala si Executive Secretary Bersamin. Ha? Nga kanani ang dili makatunga ang iyang mga executive secretaries sa tupad kini mga cabinet members. Dili makatunga kay mo-invoke sila og executive privilege. Kinsa may maka-invoke og executive privilege? Kini mahigala si John Vic Remulla sa DILG kay cabinet secretary man siya. Kana ganing cabinet secretary ka, alter ego ka sa presidente. Kinsa pa si Crispin Remulla. Kinsa pa si Gibo Teodoro, Eduardo Anyo. Kini sila mahimong maka-invoke sila og executive privilege. Although lalisunon pa kana kay ang pag-invoke nimong executive privilege dapat adto na kung dunay question mahigala nga maglambigit mutandog na sa mga information within the executive privilege mga higala. Straight to the point. Pag-invite sa Senate dili pa ka maka-invoke unta dayon. Lalisunon ka na. Lalisunon ka na. Pero mo lagi kong giingon kinigong executive privilege, kini bang communication between sa president o sa iyang alter ego. Kay doon na may mga information din nga dili ikatug-an sa publiko, dili sila mapugos bisan gani sa husgado, dili mapugos bisan gani sa kongreso. Straight to the point. Tungod kay kana usa ka privilege communication. Dunay panagsulti ang presidente o ang iyang alter ego nga kana nga impormasyon dili pwedeng masulti sa publiko, dili pwedeng pugson sa kongreso, dili pwedeng pugson sa senado. Parihara kana mahigala sa confessor-confessant privilege communication. Kining pare o kining nikumpisal. Ang usa ka pare dili nimo mapugos nga iyang isulti sa husgado, iyang isulti sa kongreso o sa publiko unsay gikumpisal sa usa ka tawo nga sad-an ngadto niya. Straight to the point. Kanang impormasyon nga ihatag manghigala sa usa ka pare, objectionable kana. O dili kana madawat sa husgado tungod kay kana mahigala na belong man sa privilege communication. Dili madawat kana, inadmissible kana in evidence. Pero ang maka-invoke kana kanang pare or kanang pasyente sila man kay doon na may apare or ang penitent, no? Clergy penitent privilege communication. Sila duha. Nara nila duha. Now, karon aray ka sa physician patient privilege communication. Ikaw sa ako nagika-explain, musulti ka sa imong doktor tanan.
Now, kung pangutanon ni mong doktor, without your consent, dili pwede na. Kaya nabilong ka na sa privileged communication. Mausad na mo mga abogado. Kanang among kliyente, musulti na mo, kanang isulti, di na pwede mong ipanabi. Di ka pwedeng pugson pagsulti na sa husgado. Di ka pwedeng pugson pagsulti na nga sa kongreso. Kaya nabilong man na sa privileged communication. Ang maka-invoke na, kanang part sa privileged communication. Mo'y maka-invoke. For example, kanang doktor, og imo kanang isumon, imo kanang subpinahan, imong paistoryahon, unsay gisakit ini tawhana, without the consent mahigala sa maong tao nga iyang pasyente dili pwede na yang ikasulti kana. Kay kana siya privileged communication kana. Ha? Mao kanang gitawag mahigalag physician and patient privilege communication. Confessor and confessant privilege communication. Mao po na ang executive privilege. Ang presidente ug ang iyang gikaistorya mahigala nga kining iyang alter ego. Ang pangutanan dako ron, kini si Tore maka invoke ba og privilege communication? Iyagi talanig katawa ha kay kana bitong clergy penitent privilege communication ang maka-invoke kana ang clergy man, ang pari man. O kana mahigalang penitent maka-invoke ang confessor o confessant sila pugso nimo ng pari papasulti objection ka sa abogado ana nga dili pwede kay nabilong na sa privilege communication. Confessor confessant privilege communication. Now, ang maka-invoke ang pari, now moingon ka nga privilege communication na dili ka pari, na duwa kay labot di ka ka-invoke. Pareha na sa kanabang marital privilege communication. Kanang magtiayon, doon na mo yung mga iistoryaan na sa usag-usa. Kanang inyong iistoryaan sa usag-usa as a general rule, dili pwede nang mapugos ka sa korte pag testify against sa imong asawa or against sa imong bana. Gumikan kay na ibilong na sa privilege communication. Pero kung wa mo magkasal, nag-ipon-ipon na mo, way labot na. Technical man na. O uyab-uyab lang mo, yan doon na kay gisulti, lahi na. So, ang maka-invoke katong legal wife or legal husband. Morasad ni, ang maka-invoke ni Mahigala, ang katong cabinet secretary nga naka-istorya ni BBM, mo'y maka-invoke ani mga sukintig paminaw sa privilege communication. Although lalisunon pa kay nganong mo invoke man kadayon nga ang question, mahimo man nga ang question lahi, nga dili mag-involve of privilege communication. Pero kini iya kay ila namang gi-invoke ni Bersamin, kana tan-awon taon sa isunod mahitabo kung isumpina gyud sila ni Senador Amy Marcos. Straight to the point. Inigsumpina ni Senador Amy Marcos, tan-awon na to, kay lalisunon pa man napita. Pero arita sa wanay lalis, hindi na kinahanglan lalisunon, kini si General Marbel, kini si General Jean Fajardo, kini si General Torre, inigsumpina o dili maminaw, unsa may sunod buhaton ni Amy? Kung i-contempt ni Amy kini si Marbel, kini si Fajardo, or kini si Torre, unya magkatilaw gyud mahigalang matanggong di sa sine, tingalig mo sa kaning rating ni Amy. Ato lang ni mahigalang ikaagig ka to katawa. Kay uroy, ang mga tao gud ron, kunahuna man og kini si Torre og makontempt ni, unya mapriso gud na story mo daghan man sige mo ingon niya kana mas mayo. Although katong uban nga nilaban ni Torre, bingon saya di sa namayo, no? Pero katong mga nasuko ni Torre, sige. Kaya bang buhaton kana ni Amy Marcos? Kaya ba? Mo ni dakong question. Sundan tanis Amy unsay sunod bahitabo. Kay bisan ganig vlogger mahigala nga ipatawag sa kinini ang lower house sa ilang inquiry og dili mo tungang vlogger, hilak-hilak ka man gyud kay ipa-pick up man gyud ka, ha? Karon ang pangutana kung si Torre dili maminaw sa subpina, unsay sunod buhaton ni Amy? Ha? Asa man to pamahayag ni Amy dong beto paminawon sa kuno to dong names be kani. Asa man to kani be paminawon tani. Kami pong sabina, tulad ng Mami, yung Sabina for cabinet. Uy, okay lang. yes, marami pong sabina, tulad ng sinabi ko kanina, kung ang sigaw ng taong bayan para kay dating Pangulo, Presidente Duterte, ay bring him home, ang sigaw ko naman sa ehekutibo,
bring them here sa Senado para may testigo tayo at maliwanagan ang mga tao. Napakarami pong tanong. Ngayon, dala-dala ko ang iba't ibang sabpina. Pagkahaba-haba po ito, hindi naman siguro covered ang bawat pulis ng executive privilege at ng subjudice. Andito yung mga sabpina para kina Jean Fajardo, General Nick Deloso Torre, ang ating mga secretary, Special Envoy Marcos Lacanilao. Ang dami po ang dami-daming hindi sumigot, kaya hindi tayo makausad sa atin. Andito rin si General Marbil, ang dami pong sabpina. Ang problema ko, talagang kinakailangan pirmahan ito. Dalawa ang pinadala ko kay Senate President Cheese Escudero. Pero, nung Lunes pa inaantay ko, hindi pa lumalabas. Ngayon, magpapadala ako muli. Sana naman pirmahan at lumabas na itong sabpina. Okay, cut. Ayay. Ang maka-invoke ini mahigalag executive privilege, kini si John Vic Remulla. Although lalisunon pa, pero maka-invoke sila, si DILG Secretary John Vic Remulla, kini si DOJ Secretary Crispin Remulla, yang igsuon, kini si Gibo Teodoro, o kini si Eduardo Anyo. Ang ubo, diya sa ubos, kini man maka-invoke. Dihan nang laay, ana. Dihan nang laay na napita. Kay si Torre, maglisod man sa invoke ron. Ang question ani, kung madili mo to nga si Torre, kaya ba nga ipa-contempt ni Aimee Marcos? Kinihinoon og makanuhon na sa Aimee iyang ipapriso si Torre, murag musuod ni siya sa sulbiday. Ay sa pagkakaroon mahigala ang mga tao, mura man og magduha-duha ning Aimee murag Marcos manggon lisod ni. Pero karon may nahinay magtuong tawo ni tingali tinuod gyud ning iyano kay nag-create gud sa Senate inquiry unya na bulabog man gining admin ani ron. Na bulabog man. Basin pud tuod og managsuon sa BBM pero basig lahi pud tingali gyud kay kanang managsuon di man pud magkapareha gyud. Ang ubang mga tao mingo man di lay may butar Aimee kay Marcos ang apelyido. Ang uban sa naniid pod sa lihok niya Aimee betong panidaan mi. O murag tinuod man sa iyang lihok kay di man po nilalim ning iyang lihok karon nabulabog man ang iyang igsuon nga sa BBM. Tingalig tinuod ni mo na ang sulti pod sa uban ani. Nagkaroon og pastilag mapapriso niya story no. Ini madugay ini mahigala kuno hunam gis Aimee ani kadugayan og ay contem ko na lang di mamaminaw sa supina. Ato ni pagtagad may gala kay karon namang Huwebes ni. Huwebes naman April 10 indikin. April 10 ang sunod nga hearing. Tan-aw na to og mutunga mahigala si General Torre, si General Marbel, si General Jean Fajardo ug ang uban. Ang lisod na ning mutunga sila mga higala unya wa sila si John Vic Remulla sila si Crispin Remulla kinsa may mga bugar ani nila dito. Silang kaligre kano man aton sundan kining investigation ni Aimee Marcos. Mga kahigalaan atong panidaan sa nidaan og unsa man ning lihok ni Aimee ron kini ni ang tinuod na gid ning iya or unsa man ni. Kay mga tao bro mag nagduha-duha pa bitan-awon tani mahigala sundan tani. Og unsay sunod may tabo kay wa man manungan ni. Sa tupa wa sila maminaw. Insulto ni in the park mahigala sa Senate. Ang insulto si Aimee. Unsa may buhato ni Aimee ani nga giinsulto man siya. So iyang pasupinahan o di maminaw sa supina unsay sunod nga mahitabo. Straight to the point. Mo na akong question kay ari pa ni sa lower house mahigala si Paduano mo dili nimo paminawon mo padag supinas Paduano unya dili ka mo tunga sigurado man ka makontent. Daghana gipapriso sa lower house sa ilang investigation